Plano na nga iban sa Samal Island ang pagdakop, pagbaligya og pagkaon og parrot fish o molmol. Kung ano, atong sayron sa live report ni Jandy Esteban. Jandy! Yastek, dako daw kaayo ang tabang sa parrot fish o molmol sa pagbalanse sa marine ecosystem. Paksiw o di ba kaha sugba ang lamian nga putahe sa mulmol o parrot fish. Ang uban ginahimo kining aquarium fish tungod sa nindot ug colorful nga kaliskis niini. Dinhi sa Agdaw Public Market sa Davao City, sagad sa ginabaligya nga mulmol gikan sa Samal. Kurdagan po lang ito, ano ko? Mayroon di barato lagi nga makaya. Sa Samal Island, plano nga iba na ang pagdakop o pagkaon sa maong isda. Busa nakatakda nga moduso og ordinansa si Konsehal G.R. Valdez sa pagbawal sa pagkuha, pagbaligya o pagkaon og mulmol sa isla. Dili ni siya makaapekto sa panginabuhian sa mga mananagat. Tungod kay kining mga parrot fish or mulmol, gamay lang ni siya nga porsyento sa mga isda sa kadagatan. Pero ang ihang impact or natabang sa komunidad sa environment dako kayo. Wala pa'y balaod sa Pilipinas nga nagbawal sa pagtrade sa maong isda. Matud sa sentro sa Samal Island, dako ang tabang niini sa marine ecosystem. Ginalimpyuhan daw sa mga parrotfish ang mga corals pinaagi sa pagkaon sa mga algae aron dili sila mga matay. Kini siya mao ni ang ang pagkaon na ni di sa mga dead corals, no. Ang ihapong waste mamahimo po ding white sand, no, nga mo'y kasagaran pong nahimong pristine nga resources sa Samal. Lauman nga sunod tuig sa January, no, iduso ni or i-propose ni Konsehal Valdez ang maong ordinansa sa City Council. Daghang salamat, Jandy Esteban.